Mga unta, mga kananay, oh. Kamusudan, oh. Sinabaw nga manok. Lami kayo. Kay gitagaan mi sa among anak og manok, among gisagulan dayon og sayote. Sayote. Oh, lami na kay ning sabaw. Sabaw sa manok. May kayong sabaw. Dili, mga unta. Banimin ninyo kaon. Kada man sa yote kay kini makatabang ni kung taas kag dugo. Dali na ni makapaus-us sa imong BP. Muna nga. Halos kada uta na mo, butangan gyud sa yote. Kay puros may mga high blood. Ambot bitaw. Nga naman po nga nanaas man ni among dugo. Nga. Sige man unta ming lakaw-lakaw. Manok. Kaya tabangin may kaon. Sabaw. Saman. Pako, ah. Unsa man bay? Kila ka ni litro bay? 50. Ngam kan mais. Mais, sada kay mais sa harisan og sinabawng manok. Salamat kay mga anak sa sudan na yung gihatag namo. Mabusog yun si mama o si papa. Thank you, nak. Love you. Ano to ba? Anak ni Annabel onya. Adto daw lang Arneta kung gingnan na. Bye-bye. Thank you for watching. Ikaw gyud may among sukto.